Gididaan sa Coast Guard ang paglawig sa mga gagmay sakayang pandagat sa dakbayan sa Talisay. Kinigumikan sa mga hapak sa mga dagkong baon. Barangay anda muhatag og mga food packs sa mga mananagat kung gikinahanglan. Ini ang report ni Femery Dumabo. Sa daplin sa baybayon pa lang, mabatyaga na ang kakusog sa hangin. Makita ang kusog nga pagliok sa mga daon diha sa mga kahoy. Dagkong hapak sa baod usab ang makitaan sa baybayon sa Barangay Puok, hinungdan nga gisusi kini sa mga sakop sa Coast Guard Talisay City Substation. Namadlong ang mga kawani sa Coast Guard sa mga nangaligo sa dagat bisan sa kadagko sa baod dinhi sa Barangay Puok. Wa may giisa nga gale warning dinhi sa Central Visayas sa panang mga kawani sa Talisay City Coast Guard Substation ang nipahimangno or namuyag na gyud ngadto sa mga mangisdaay nga dili sa paglawig gani gipang angkorahe na kini sa mas safety nga lugar ang ilang mga bangka tungod sa nasinati nga kusog nga paghangin ug dagkong mga baod sukad pa netong Lunes ilabi na karong adlaw. Sugod gahapon ma'am, kusog na gyud ato ang hangin ug atong baod. So amo na gyud gi-advise ng atong mga fisher folks, mga gagmayng bangka nga dilian na gyud nato sila nga pagbiyahe kay tungod delikado na gyud. Nagkandakta Coastal Security Patrol tanan na atong mga beach goers atong gi-discourage nga magligo sa dagat kay tungod kusog ang atong baod ug hangin. Kining si Virgilio Picot, 56 anyos nga nanginabuhi sa pagpanagat na balaka kun magpaday ng kakusog sa baod ug hangin sa kadagatan. Kay mag-usa ka semana na sila nga way panagat ug apektado ang ilang inadlaw nga pagkaon sa imbanay. Gikan atong Biyernes ang tudkaron. Wala mi kalusat. Atong Biyernes ug Sabado di kay dagko madara nya na amo naman ng gihipos ang pambot namo. Karon di naging malusad. Sa miaging Lunes, gihatagan og tag 5 ka kilong bugas, mga canned goods ug noodles ang 50 ka mga mananagat sa Barangay Puok. Anda mino ng barangay nga mohatag og dugang food packs kun gikinahanglan. Pag ingo nga naibagyo katong pag-Biyernes nang mua na mig bugas na malit na mig lata para among giandam. Madungagan jud palit kay unsa man ang kwarta sa disaster na aman. Dugang sa kapitan nga higpit usab nilang gimonitor ang mga nanimuyo sa daplin sa dagat ilabi na sa gabii alang sa posibleng pagpahiklin kanila kun mas mukusog ang baod ug dagko ang dagat. Force vocation jud ang tan-aw na po dili na maka kuan jud ako gyud na sila nga ibton gyud mo sa inyong kuan balay bahala na inyong mga butang. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.